tubig dirasyon sa MCWD aron makalahutay sa pagnihit sa uwan sa umabot nga semana. Customs examiner gireklamo sa hapon nga nangilkil. Babay patay human naligsan sa Ceres. Pari gidakop tungod sa pagpangilad. Piniriso sa Sugod Police Station, naka-eskapo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 13 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gidaginot karon ang nagpundong tubig sa MCWD. Agi sa pangandam sa pagnihit sa uwan musunod nga semana. Human sa mga pag-uwan nga nasinati sa milabayng mga adlaw, Glenn, mupuli na usab ang kainit ug ang kakuwang sa uwan. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang MCWD nga supply naka-recover na gid tanong. Gipasabot sa Metropolitan Cebu Water District nga bisan og naka-recover na ang nangahubas nga water facilities sa Aklupan ug Buhisan Dams human sa sunod-sunod nga pag-uwan gumikan sa nangaging mga bagyo. Nakasinati gihapon og water interruptions ang pipila sa ilang mga konsumidor. Doon nagyapoy mga residente nga tulong ngadto sa 6 ka oras lang ang napahimuslan nga pag-aga sa tubig matag adlaw. Matud sa MCWD, ila kining gibuhat isip pagpangandam sa epekto sa El Nino nga gipanglantawan pa nga mugrabe. Kung ilang i-full blast ilang water distribution karon, basin ug wa na unyay magamit nga tubig ang Sugbo kung kagrabe ang El Nino. Inay 33,000 cubic meters per day ang maximum production sa Haklupan Dam, 28,000 cubic meters per day lang usa ang ilang gi-produce karon. Gipakunhura nila ngadto sa 4,000 cubic meters per day gikan sa maximum nga 7,000 cubic meters per day ang production sa Buhisan Dam. Nahibong sila nga nung nibalik na ang uwan-uwan pero muurag gihapon ang ilahang supply tungod ni nga nangandam punta sa pagbalik no sa El Nino. Ato amang kung gi-anticipate nga mulas na sa di siya og mga the same no mga 3 months or more. So ang gibuhat sa MCWD karon is we're also managing our supply. Gani sa latest weather advisory number 5 sa Pag-asa, usa na ka moderate El Nino ang nasinati sa nasud. Milapas na sa 1.0 degrees Celsius ang sea surface temperature anomalies sa tropical Pacific Ocean. Kagahapon, slightly above normal na ang temperature nga natala sa Pag-asa Mactan kung itandi sa average normal temperature for July na 31.4 degrees Celsius. Miabot na kini sa 32.4 degrees Celsius, samtang 32 degrees Celsius ang recorded temperature karong adlawa. Base sa ilang forecast, makasinati og init ka panahon nga dunay isolated thunderstorm sa hapon o gabii ang Sugbo hangtod karong Domingo. Ana agyapon gawa sa Philippine Area of Responsibility si Typhoon Nangka ug gamay ra ang posibilidad nga musud sa PAR. Ug mga adlawa, gipanglantawan nga mapidpid kini sa boundary sa PAR ug ang Luzon ang maapektuhan sa hanging habagat nga mapalambo sa bagyo. Ang buwan sa Hulyo dunay 203.7 mm average rainfall ug suka July 1 hangtod July 12, miabot og 55.7 mm ang recorded rainfall sa Pag-asa Mactan. Sa ilang forecast, near normal ang rainfall sa buwan sa Hulyo, apan mubalik ta sa below normal sugod Agosto hangtod Disyembre ug sunod tuig pamuhinay ang epekto sa moderate El Nino. Yes, as of now, kung nakakaranas pa tayo ng mga pag-ulan, so ugaliin natin na just to conserve water, especially mga rainwater. So pwede natin siyang ipunin. So sa ibang bagay, yun muna ang gamitin natin hanggat sa mayroon pa tayong nare-receive na ulan. Matod sa MCWD, kung magkuwang nagyud ang supply sa tubig sa umaabot ng mga buwan, mamalit na lang sila sa Cebu Manila Water Development Corporation apan ilang ipasalig nga di kini mo resulta sa pagmahal sa water bill sa mga konsumidor. Flat rate ni siya no for 20 years. So pasabot ani nga nabahin kaayo ang ato ang pagpalit sa tubig, ang presyo sa the cost of buying that water for 20 years nga wala siya epekto karon sa water rates sa ato ang nga gibayran sa ato ang mga consumers. So dili mo increase? Wala increase.
Awag nila ngadto sa mga tagduma ug laundry shops, water refilling stations ug dormitories sa paggamit na og kaugalingon nilang water tanks o cisterns. Andrea Patenia, News 5. Wa na'y pagnihit karon sa mga supply sa lungsod sa Pilar sa isla sa Camotes. Matud pa sa provincial government, human nila matud ang tanang panginahanglan sama sa pagkaon ug tubig. Kay human nga nagbaniog nga na-isolate ang islang lungsod tungod sa sunod-sunod nga pagkanselar sa mga biyahe paingon didto. Giklaro ni Information Officer Ethel Natera nga nahibalik na sa normal ang operasyon sa mga taga-Pilar ug kasamtangang makahimo na sab silang maka-access sa Ormoc aron pagpalit sa ilang ubang panginahanglanon. Pagkakaroon wala na sila yung problema. Akong nahibawan nga ni ingon si Mayor Jack Fernandez nga wala na kuno shortage kay makakuha na sad sila gikan sa bugo gikan Ormoc napadanag yung mga pagkaon. Karong buwan na giila nga National Disaster Consciousness Month. Usa sa mga local government units nga mibukas sa ilang pagsaulog ang dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. 3, 2, 1. There you have it, ladies and gentlemen. The Cebu City Disaster Risk. Gibuksan karong adlaw sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council ang National Disaster Consciousness Month, ang kalihukan pahinumdom sa katawhan ug local government units hilabi na sa kabaranggayan sa ilang disaster preparedness. Dunay mga kahimanan ang pipila ka barangay nga magamit sa pagtubag sa kalamidad, apan ang uban aduna pay panginahanglan. Okay, gihingusgan gyud kana sa tuang mayor nga kinahanglan tanan nga mga kahimanan pagluwas ug kinabuhi kinahanglan sa Cebu City naa ni ana. Especially niining mga high-rise building, unsay mga ekipo nga atong mga pagandamon. So naata og dunay mga katalagman sa kadagatan, preparado ang Siyudad Sugbo. Og dunay katalagman sa sunog, preparado sa Sugbo. Og dunay mga bagyo, lunop o bisan unsa landslide, preparado na ang Cebu City sa pagtubag, paghatag og kahupayan sa atong katawan. Adunay mga hotline numbers ang CCDRRMC nga matawagan sa higayon nga adunay mga emergency o katalagman. Adunay kapin 700 ka volunteers ang CCDRRMC. Unya kanang volunteerism wa na gipili, even kanang naa sa daan, even ang mamaligya og kanang cigarette, newspaper, they all, if they have the capacity and the heart, kanagong heart of volunteers, way gipili ana, dato or pobre. Ray Pasaporte, News 5. Padayong gipahimangnuan sa mga traffic enforcers ang mga motorista sa pagsunod sa lagda sa trapiko ug dili magmaneho kung nakainom og ilimnong makahubog. Lakip nining gipahimangnuan ang mga pedestrian nga di magpataka og labang kinisubay sa laing aksidente ganihang buntag. Girekomendar ni Mayor Michael Rama nga ipa-revoke ang prangkisa sa Ceres nga nakadasmag kinisubay sa ordinansa sa syudad sa speed limit. Sugin ni King Perez. Naglisod ang mga traffic enforcers sa pagpaluag sa traffic dinhi sa may N. Bacalso Avenue habig sa barangay Kinasangan Pardo, Dakbayan sa Sugbo. Gumikan sa disgrasya nga nag-involve og pedestrian ug bus pasado alas 7 ganihang buntag. Tataw ang impact sa pagkadasmag sa biktima sa tubangang bahin sa bus nga dunay rotang Cebu-Carcar. Sa inisyal nga pakisusi sa sitom, 16 metros ang distansya gikan sa nahitabuan sa dasmag ug sa gihunungan sa bus. Posibleng kusog ang dagan sa bus samtang luag ang dalan ug wa sab milabang sa pedestrian lane ng biktima. Dili lugar ako sa buntag. Sa hay no traffic, luag, traffic, luag. Di lang ko sabi. Kuyawan lang tagsamot sir. Dugang sa bus driver nga hinayrang iyang dagan ug wa siya makabantay nga dunay miagi. Yung kamantin liko sir ani kon sir sir. Sa pagkutlo ning balita, wa pa mailhi ang babaeng biktima ug i-detain una ang bus driver. Gihangyo sa mga rescuer si Algino Borinaga magpa-ospital human kini maaksidente sa may Gorordo Avenue kagabi. Tungod siyang kahubog na suko kini sa sitom ug mga pulis nga wa magpadala sa tambalanan. Gingong nalagpot ang motor niini human makasingke ang usa ka itom nga Ford Ranger. Namasangil sab kini sa usa sa mga sitom nga gibutang-butangan siya nga way lisensya. Nagpailaw sab siya nga anak sa usa ka mayor sa Mindanao. Dunay napakita nga lisensya si Borinaga. Apan ang motor nga iyang gigamit gingong
ang gipanag-iya sa usa ka Arman Garcia nga taga Barangay Guadalupe. Di ka na ina, huwag kita naman rin. Istriyahan naman ko isa? Di ka na ina na yun. Di mo yun tubang sa mga istorya? Yan ang gulo. Kailan mo sa kong mayor? Ha? Duterte, kailan mo? Wala, di ha? King Perez, News 5. Usa ka customs examiner gipasakaan og kaso human mi embargo og kwarta sa usa ka hapon ug wala mo isyu og resibo. Jinky Receipt Suginlimi. Kasong grave misconduct, abuse of authority o robbery extortion ang giatubang sa usa ka customs examiner nga na-assign sa Mactan Airport human kini giingong nangilkil sa usa ka Japanese national duha ka buwan na ang milabay. Sa affidavit ni Yasumasa Takahashi, miabot siya sa syudad niadtong Abril 4 ug gisita siya sa suspect nga si Albert Barliso tungod sa pagdanya og dakong kantidad sa kwarta nga miabot og 1,159,000 yen. Ang complainant nga usaday ka abogado ug suhito na sa customs regulation sa nasod, mipasangil nga gikuha ni Barliso ang 159,000 yen nga way gi-issue nga resibo. In fact, we receive numerous complaint, mga reported complaint sa Japanese embassy. Ang problema lang kasi mga tourist ito, they do not have much time to pero ni-report nila na ganun dito rin ang modus operandi na ginawa sa kanila before. Ang Hapon nagsud gawas na sa nasod tungod sa iyang negosyo sa pag-hire og dugang skilled workers alang sa ilang nasod. Giimbitar sa NBI si Albert Barliso apan daghan sa ilang mga pangutana ang wa matubag sa suspect. Hinungdan nga gipasakaan nila kini og kaso. Assuming na exceed nga ng 10,000 in excess of $10,000, why did you not issue a receipt? Hindi niya rin ma-explain. Saka, why did you bring this person sa secluded area without any witnesses to witness your seizure or transaction? Hindi niya rin masyadong ma-explain. Kasong administratiba o kriminal ang giatubang sa customs examiner. Suway nga gikuan siyang habig si Barliso apan way mutubag sa ilang telepono. Jinky Receipt, News 5. Promodizer sa usa ka mall gidakop kay nangawat og karne. Mamasulay nga taga Liloan nakit ang patay ilawom sa taytayan sa lungsod sa Compostela. Samtang gihandom niadtong Sabado ang ika-30 ka tuig nga pagkahanaw ni Padre Romano. Ed Cañete, Suginlimi. Gitanggong sa prisuhan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang 21 anyos nga promodizer sa Grand Mall Mactan human nasakpi sa gwardya nga nangawat kini og karne nga iyang gipasok sa iyang brief. Giila ang dinakpan nga si Roginel Cambo kinsa gikasuhan og qualified thief suway niyang gipalusot ang 377 gramos nga pork belly ilawom sa iyang brief niadtong Sabado sa gabi atol sa body frisking. Nagtuo ang kapulisan nga kawadon mo'y nagtukmod sa dinakpan sa pagbuhat sa ingon. So far, wala gini record at ni mag-open siya. Nakit ang naglutaw og patay na ilalom sa taytayan sa barangay Kutkot Utlanan nga bahin sa lungsod sa Liloan ug sa Compostela si Richard Malacon 31 anyos usa ka mamingwitay nga taga Damatungan Ubay Liloan niadtong Sabado. Gituan nga na-slide si Malacon sa iyang pagpamingwit ug napantok ang ulo niini sa bato. Katong tawhan na mingwit ko nga to. Then so wa ta kay bawo nga na slide ba to or natagak mo to nga naigo siguro to ang iyang naong sa bato or unsa pagkakuha na to nga na may dugo sir basta iyang baba. Niining dapita sa eskina sa San Jose Village sa Barangay Tisa, gidagit sa mga armadong tao si Father Rodi Romano, 30 ka tuig na nga milabay niadtong Sabado, gani giputangan kini og landmark. Gihandom ang pagka-missing sa pari kinsa na ila sa iyang pakigbisog sa hiwi nga binuhatan sa gobyerno niadtong panahon sa martial law. Nga makalimot pa diay kita sa usa ka tawo, sa usa ka pari nga si Father Rudy Romano nga sa panahon sa kangit-ngit sa atong nasod sa panahon sa diktadura ni Marcos mitindog, mibarog sa kamatuuran ug midapik
sa mga kabos nga gidaog-daog. Ed Cañete, News 5. Gipugan usa ang pagsira sa Second Bactan-Mandawi Bridge. Samtang aduna pay daghang mga dalan nga gipang-ayo ang DPWH. Gikatakda ang pag-ayo sa ikaduhang taytayan apan gipanglantawan nga musamot ang ka-traffic konsirhan kini. Andrea Patenya, Suginlimi. Di madayon ang pagsira sa second bridge karong si Manaha. Mato the Department of Public Works and Highways Regional Director Ador Canlas, iyang gimanduan ng DPWH 6th Engineering District sa pagsuspenso sa pag-ayo sa bridge. Mato ni Canlas, kung ilang sirahan ang ikaduhang taytayan karong panahuna, musamot ang traffic ug mapuno na gyud silag pagsaway sa publiko, hilabi na nga nagpadayon pa ang mga road repair sa dakbayan sa Mandawi. Gawas ni ini, karong Agosto 2 na ang Ironman 2015 Triathlon ug sa Agosto 22 na magsugod ang meeting sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit dinhi sa Sugbo. If we will start the project at the last week of July, that would only worsen the traffic situation now in Mandawi, particularly sa Plaridel. Now they also have an ongoing project there. So I asked them to suspend the implementation, reevaluate on how we could come up with a schedule which would not worsen the traffic situation in Plaridel. Kasi pag kinlose mo yan and then hindi pa tapos ang Plaridel, baka magagalit ka na sobra sa akin. Sa Setyembre o Oktubre pa ipahigayon ang repair ug sugdan lang kini kun mahuman na ang pagsemento sa Dan Plaridel ug mahuman ang dagkong APEC meetings. Ang 30 million pesos bridge repair naglangkob sa pag-ilis sa naguba nga rubber expansion joints ngadto na sa bag-ong steel expansion joints nga mas lig-on. Hinuon giklaro sa DPWH nga bisan og gisibog nila ang petsa sa pagsugod sa pag-ayo ni ining Marcelo Bridge, ligon gyapon ang maong taytayan ug luwas gyapon gamiton sa mga motorista. Matud ni Canlas, makikagbuusa sila sa opisyales sa Lapu-Lapu ug Mandawi alang sa traffic scheme sa di pa nila sugdan ang pag-ayo sa taytayan. Ila sa paningkamutan nga di kini makaperwisyo ug maayo sa mga motorista, pinaagi sa pagsirado lang sa usa ka lane ug pagtrabaho matag gabii aron magamit sa buntag. The worst thing that could happen is we will close probably one lane or of the Fernand Bridge, no? But during a certain period only, I don't want it to be closed definitely for the whole day, because that would definitely worsen the traffic. Matud ni Canlas, bugtong excavation projects lang sa mga utility companies ang ilang gipahunong karon tungod sa Ironman ug APEC ug padayon gihapon ang mga road concreting projects sa DPWH. Hunungon ang pagtrabaho sa mga proyekto lima kaadlaw sa di pa magsugod ang duha ka dagkong international events. Malaumon siya nga mas mapaspasan ilang trabaho karon kay nihunong naman sab ang mga pag-uwan. Those activities which would have an effect on the Ironman and APEC, baka naman nandun ka sa gitna ng rota tapos naguhukay ka pa. So, those are the things which we are suspending. Andrea Patenia, News 5. Sa pagkutlo ning balita, gipadayon pang gipangita sa kapulisan sa lungsod sa Sugod ang ilang dinakpan nga nakaikyas. Jinky Rosit, Suginlimi. Napriso ni atong Hulyo 3 si Jonalon Ebale, 21 anyos nga taga-barangay Dumalog sa lungsod sa Sugod tungod sa kasong paghupot ug pagpamaligya og illegal nga drogas. Commitment order na lang unta ang gipaabot sa mga pulis aron ibalhin siya sa CPDRC apan nakasibat kini niadtong Sabado sa alas 6:30 sa gabi dihang nagpakaaron ingnon nga gisakitan sa iyang tiyan. Apan ang kauban niya nga piniriso, wa makabantay nga duna kini gipamati sa iyang lawas. Plan siya sakit iyang tiyan, ma'am. Gipahapit na lang sa police officer ang basura diya sa sod para ilabay din sa gawas. Ito pa, kuha niya, ma'am. Kuha dito sa basura dito sa gawas, isunod sa kuhan di sa officer. Dito maglayat nga to sa loyo, ma'am. Di sa may perimeter fence. Ining paril giingong milayat si Ibale apan gumikan sa kangit-ngit wa na maapsi sa mga pulis ang dinakpan. Daling mipahigayon og manhunt operation ng kapulisan din una nilang giadto ang balay sa iyang mga ginikanan sa barangay Dumalog apan wa kini didto. Nakig-alayon sab sila sa Consolacion Police human masayri nga duna kini igsuon apan wa sa lugar si Ibale. Madisgrasya sa tambang. Manisulun din sa mong tarong.
Sa pagkakaroon, wag yun. Wala jud ni ko aniya, wala. Wala sa padung. Sabi mo to pinangita niya. Nanawagan ang kapulisan sa sugod nga kung doon na kamoy kasayuran sa naimutangan ni Ebale, mahimo ninyo silang tawgan sa telepono 431-9023. Jinky Rosit, News 5. Mag-uyab nga drug courier na sikop sa mga ahente sa PDEA 7. Samtang tulo ka lalaki nga nalambigit sa illegal nga droga sa barangay Kandulawan, Talisay City, nadakpan sa kapulisan. Sugin ni Ryan Sorote. Nag-holding hands gihapon ang mag-uyab nga Limuel Abenuha o Hazel Rose Dabatos human maaresto sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency niadtong Biyernes pinaagi sa bypass operation sa may Dan Leon Kilat sa gawas sa usa ka mall. Nakuha na duha ining usa ka kilo nga shabu nga dunay street value nga 12 million pesos. Nakasibat ang duha ka mga subjects sa operasyon nga mo'y nagsugo sa mga dinakban. Hapit nga di madayon ang operasyon, human nagduha-duha ang mga suspect sa pag-deliver. Giangkon sa duha nga igura silang gisugo sa paghatod sa shabu o pagdawat sa bayad. O gikan sa kauluhan ang mga shabu, apan nagduda ang PDEA o posibleng gikan na sa sugbo ang shabu. Nasayran nga namaligya sab ang grupo sa laing mga dapit sa lalawigan. Nakakalimutan ng drugs na nakuha ko rin ninyo. Ha? Sobrang ano rin. Isugo rin. Pila mo inyo ano yan? Isugo mo. In this case, we are trying to dig deeper to locate the origin of the said illegal drugs. Nasikop sab sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay ang tulo ka mga suspect nga tigpayihot o ginadling drogas sa barangay Kandulawan ni atong Biyernes sa gabi. Giilama dinakpan nga silang Jeffrey Apaw, Juni Padigos o Jerboy Tano Makadisas. 13 ka pakete sa gituang shabu o 17 kalinikit nga marijuana ang nasakmit gikan kanila atol sa gipahigayon nga bypass operation diin mo balor kining tanan og 153,000 pesos. Dugay nang nakadawat og taho ang Talisay City Police bahin sa pagbalik sa pagpamaligya og drogas ni Makarisas. Marijuana wala ko kibaw idana kaya ako gidari to di bumbara na kibaw man siya. Nagkuhan sa ko sa cellphone ba, prinda sa ko cellphone ba, kaya kwarta lagi. Sa mga tol timing nga naman, pag kuhan la, pag ready la, na dito ko sod. Ilang ko gida, sir. Huwag tayo mahimo kay police man ko yun lang ta. Natay nadawat nga report nga, nibalik na po siya, ni ko na po siya sa iyang illegal nga aktibidad. Ryan Sorote, News 5. Subling nadakpan sa Police Regional Criminal Investigation and Detection Unit 7 kadtong pare nga migawas sa serbisyo tungod sa kasong anti-bouncing check law. Kainumduman nga baguhay lang nasikop ang maong pare gumikan sa wa mabayri nga alahas nga nagkantidad og minilyon ka pesos. King Perez, Suginlimi. Nasikop kaniyang kadlawon si Ronald Bitor sa barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu di nahimo niyang modus ang pagpamalit og alahas nga dili mabayran. Gani mokabat na sa 20 milyones pesos ang kantidad sa alahas nga wa niya mabayri. Nadakpan si Bitor uban siyang asawa duha ka buwan na ang nakalabay. Og kay available sa kantidad nga 60,000 pesos sa maong kalapasan, nakagawa si Bitor. Ang modus niya is katong mag-order ng mga daghang alahas and dili na ibalik sa iyang gikuhaan og alahas ang bayad. Gidenay sa pari ang mga aligasyon ug gisalig na lang siyang abogado ang pag-asikaso sa kaso. Gawas nga nadaot ang iyang panganog nakaapekto kini sa iyang pamilya, nangangkon kini nga siya ang biktima sa hitabo. Ongoing na siya ang case, kini siya, another one, panggulo lang ni siya, another one, so ulat na lang ta. Matawag ni Posadas nga big time swindler si Bitor. Subay sa mga giatubang nga kaso, mga giawhag ni ini nga muduol silang buhatan ang ubang biktima ni ini. We are expecting and we would like to mohag sa mga ubang mga complainant since na pa siya sa office basin we would encourage them to file additional cases since nadakpan na po siya sa atong kauban sa CIDG Metro Cebu. King Perez, News 5. Gibuya na sa National Bureau of Investigation ang mga tindera ug tag-iya sa 5 ka mga butika nga dunga nilang gironda gumikan sa pagbaligya og peke nga mga tambal niadtong miaging semana. Gipaybaw ni Attorney Agosto Eric Isidoro nga wa pay kaso nga nasangat batok sa mga tag-iya sa mga parmasya.
Apan gimanduan sila sa korte nga ibalik una ang mga kinarton nga ebidensya aron masusi kini og maayo sa hukmanan. Hinuon dunay certification ang United Laboratories nga peke ang nakumpiska nilang mga tambal. Pipila sa mga nakuhang ebidensya gikatakdang isumiter sa Food and Drugs Administration alang sa dugang pagsusi. So, hindi namin alam kung mayroon silang isiningit or yung lahat ng binibenta nila coming from that store or isiningit nila. Kasi although may present sa receipt, temporary receipt, wala rin pangalan ng butika na binabanggit nila. Dili na manghuam og kahayag si Daniel Cabrera human siya hatagi og solar lamps sa Alagang Kapatid Foundation. Samtang Barangay Subang Dako nahatagan og computer units gikan sa Department of Science and Technology. Andrea Patenya, Sugindimi. Di na kinahanglan pang manghuam og kahayag gikan sa fast food chain aron makatuon ang 9 anyos nga si Daniel Cabrera kay bag-uhay lang kini nakadawat og duha ka solar lamps gikan sa Alagang Kapatid Foundation. Nakadawat sab og bag-ong school supplies ug TV5 shirts ang 7 anyos nga manghud niini nga si Gabriel ug inahan nga si Maria Cristina. Dakong pasalamat sa pamilya sa wayhuno nga pagbubo sa grasya ngadto kanila ug ni Daniel, mas nahagit siya nga magtuon og tarong aron makahuman sa pag-eskwela. Kay numduman nga misikat si Daniel sa social media, human makuhai og hulagway sa usa ka tinun-an sa Cebu Doctors University, samtang nag-drawing sa sidewalk ilawom sa suga sa usa ka fast food chain. Nalipay ka na kay suga? Okay. Dili na ko maadto, aray na ko. Promise ko. Promise ko, magtuod ko og eskwela. Ang ako lang promise si Daniel na magabay ko sa iyang pagtuon, follow up sa school, kung sa'y kuhan niya nga ito. Tapos ang kuhan ka ng mo, taga-huli niya gikan sa eskulahan, i-monitor na ko niya. Giinagurahan ni atong Biyernes sa hapon ang napuno computer unit sa buhatan sa Bantay Mandaue nga nahimutang sa Barangay Subang Dako aron maoy gamiton sa mga kabatan-unan sa nahisgutang syudad. Si DOST Secretary Luis Napoleon Casambre maoy nangu sa maong kalihukan uban si Subang Dako Barangay Captain Ernie Manatad. Matud pa ni Casambre nga giuna nila ang Subang Dako alang sa module trainings human nila masuta nga agresibo ang Subang Dako sa program alang sa mga bata. Gani sukad nga gilusad ang module training, daghan na ang nakatrabaho pinaagi sa online job nga nagbase sa ilang mga panimay. Ang mga nagtungha sa alternative learning system mao'y unang makabenepisyo niini, ikaduha ang mga tinun-an ingon man ang mga senior citizens. 1 million na ata na Pilipino, no? That work online. Mula sa bahay, no? Mula sa internet cafe. Nagtatrabaho sila, gumagawa sila ng mga all sorts of jobs. Kasi sila yung parang ma-provide sila na opportunity to open the modules doon sa study learnings nila. Andrea Patenia, News 5. Good luck kang Daniel, Attorney Georgia. Yes. Ubay-ubay ang mga support nga iyang nadawat gumikan sa iyag yung tinguha nga makatuon bisan pa man sa kangit-ngit. Yeah, it makes me very proud to kanang watch him ba na here's a little boy trying hard gid kaayo. Gisundan gyud ang iyang storya sa atong mga social media friends. And we'll Sa keep kapatid. monitoring him. Maybe, you know, you never know. In the end, maybe he'll need more. I mean, not that what we encourage mendicancy, but, you know, maybe in He the will end. become the future leader of our city and our province. Yes, exactly. Maugad to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Dahang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Ay di lang kutob sa balita. Action!